Tiastiki. Mayong hapon, Pastor, ako ang pangutana mao nga makalaglag ba ang pagkaon og bawal o pag-inom og bawal nga ilimnon pasabta kami og aron nga malamdangan among unahuna. Makalaglag gina igsoon. No? Kuang kag bawal, for example, shabu. Na malaglag yung ka. Ang uban na, swerte lang kung ma-hospital ka. Unyag mabuang ka, kaya daghan na ba diha sa mental hospital nga nabuang tungod sa droga, kung pananglitan usab nga matukhang ka, kay lain naman ni og mga ulo ning gitawag og impluensya sa droga, kay ilang lantaw, tanan tao, ilang kontra. Unya kung tanaw nila nga kontra nila, mo na bunyag mubunot og kutsilyo, mubunot og pistola, mapusilan gid sila sa otoridad. Mo nga daghan mga matay, sumalaglag yug ka. Mga punto ni ana nga mga puntuha. Pero magisgot ka og espirituhanon, dili ko mohukom igsuon kay dili man ko ang Dios. Ang Dios nalay atong pahukmon. Ug naabay sitwasyon dinis bala ang kasulatan nga nangaon og bawal sa Biblia nga sa katapusang mga adlaw nangalaglag. Dili ako mag-ingon kundili ang Biblia. Atong tanaw ng Isaiah 66 versikulo 15 ngadto sa 17 arong atong makit-an kung ang mga punto. Nangiyon. Kay aniya karon si Jehova muanhi uban ang kalayo. Parang word nga uban ang kalayo. Nakaanhi na ba ang Dios uban ang kalayo? Wala pa, di ba? Wala sukad nga atong nadunggan nga ni anhi ang Dios uban ang kalayo. So sa ato pa kini siya future, umaabot, palaabuton, wa pa mahitabo. Basahon ko pagbalik. Kaya niya karon si Jehova muanhi uban ang kalayo ug ang iyang karo mahisama sa alimpulos aron sa pagpahamtang sa iyang kasuko uban ang kabangis ug sa iyang pagbadlong uban sa mga siga sa kalayo kay pinaagi sa kalayo si Jehova mopahamtang sa hukom. Naghukom na ba si Jehova uban ang kalayo? Wala pa sa kasaysayan sa Biblia. Wala pa sa kasaysayan sa kalibutan. Gawas atong Sodoma o Gomora. Pero kining gisgutan nga after sa Sodoma Gomora, ngunya naghisgot si Isaias, kay dugay naman tong panahon, ayan niabot si Isaias, so sa ato, pagikan kang Isaias hantod karon, wala pa'y gisilutan sa kalayo. So mahitabo, yun ni, kay tagna man ni. Okay? Sumpayan ta sa pagbasa, kay pinaagi sa kalayo si Jehova mopahamtang sa hukom. Okay? O pinaagi sa iyang espada ibabaw sa tanang unod. Yung kag ibabaw tanang unod, meaning tanang. Og ang mga pinatay ni Jehova daghan. Kinsa may ampat yun? Versikulo 17, nagingon. Kadtong nagabalaan silang kogalingon og nagaputli silang kogalingon aron sa pag-adto sa mga tanaman, sa luyo sa usa diha taliwala, nagakaon og unod sa baboy, og ang dulumtanan, og ang ilaga. Apil pa yung ilaga dire. Ingon din dire, ang tanan magadungan sa pagdangat sa katapusan nag-ingon si Jehova. 18, kay ako nasayod sa ilang mga buhat, og sa ilang mga hunahuna, ang panahon moabot nga pagatigumon ko ang tanang mga nasod, og tanang dila, og sila manganhi og makakita sa akong himaya adlaw sa pagpanudya. Tigumon ang tanang tao. Unyang gingon sa balaang kasulatan, dili ako nga nay nasilutan diha, nay nasunog diha, nangaon sa mga dulumtanan butang. Busag imo pangutana mo ni, nga makalaglag ba ang pagkaog bawal o pag-inom? Sumala sa Biblia, adunay nalaglag, pero dili ko mo'y muhukom nini, kung dili ang Dios na ang muhukom.